I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Agenda. May email ko. Ako tanaw sa inbox. Ang mouse. Oh. My God! No! No! Dong! Dong dyan! Dong saan ka Dong? God! Dong dyan! Dong! Gano'n ka Dong? Clinton, tanaw ang computer monitor. Hala! Mitom man na Dong! Mitom! Pero doon ay nagsiga-siga nga puwa nga mga litra. Oh, unsa na Dong? Danger? Dili na dangir. English nga term na, Clinton. Oh. Danger. Ha! Danger day na! Bastos! Bastos! Pareha sa Jerjer! Kaya di ko ginawa, Clinton. Danger ka ng pong mga nagsigi og flash diya sa computer screen. Lagi, magani. Bastos lagi na Dong! Kay na may Jer. Nagbuti pasabot sa danger, peligro, kuyaw. Oh, ha! Ha! Kuyaw ang mag-Jerjer! Kalain! Clinton! Gusto na ko na ng binuan ni mo, be? Hala Dong! Hala Dong! Midagan! Midagan ang mga litra! Unsa man na? Unsa man na nga mga naswat Dong dyan? Humani mo ma-open ka tong mail. Nga mo dawat nga may parcel ka nga angay ni mong i-claim. Kalit lang na ito ang computer. O may flashing word with danger. Nasa ato pa? Peligro. Kuyaw. O sa to? Nasuwat pa dito nga gibauran ka. You are being monitored. Nasa ato pa? Gimonitor ka o being advised nga ilayo ang iyong pamilya kay namiligro mo. Gusto ba ko, bro? Yes, bro. So, mauni akong giingon nimo one time nga peligro kini gibuhat karon. Nga nagbutang ka sa imong kaugalingon sa risko ug maamong na ang imong pamilya. Bisan si Jesslyn, mahimong mamiligro ini, bro. God. Mao paghinay-hinay na, bro. Pasagdi na ka ng daylight cards ug unsa pa ng mga butang nga nagapa-interes ni mo bahin anang unsa ng punduka na. Di ba miingon ka one time, Usabro, nga kining work of fiction lang? Nganong karong... May kambyo man ka. Ha? Unsay may kambyo? Mura magkudog seryoso na ang imong tubag ron. Huwag ako magkasabot sa imong gisulti, bro. Mangutan ako nimo, kung may nahibawan ka ba ni mga butanga? Sa daylight cards ni Richard Valens ug sa pundok nga giingong Lighters of the World. May nahibawan ka ba, Bro Matt? Nungsa? Mura naman hinuon ko yung nag-imong gimbestigar. Sultihin lang ko, bro, kung may nahibawan ka ba bahin ini mga butanga. Come on, man. Concern lang ko nimo. Kay pinangga ta ka. Again and again. Sa akong pagsabot ining tanan. These are all work of fiction. But who knows? I mean, kinsa na sayod kung may katinuuran kining tanan, dili pa? Oh, come on, man. Although, why yung kumutuo ka tinuon eh? But why mawa na to kung ato na lang yung tuhuan, right? Sa lagtad ka pagkasulti, why kumus managana, bro? Wa, yun. Gawas man ang iyang pamahayag ba ini? Military siya dito sa gawas. Ug dulan na sa napu katuig siya nagsiservisyo dito. Wag sinahibawan o nadunggan ba ini? Wag yun. Peligro ba ka dede Dong? Diyan, ayaw na lang ano. Kaslunon rama mo si Day Gislin. Kinsa na lang mo ko ani Day Gislin kung simba ko. Siya nagisulti mo, Clinton? Klaro haragod? Ha? Santo Dong? Santo? Masanto dong tagyurog mausab ka pa ato, ha? Nangon sa ka Dong? Ano ko pa buang pa, Clinton? Kung buang ka, mas labaw pa kung buang ni mo. Kaya buang na ko. Aha? Ipaabot niya ni Hilary, ha? Kining tanan, aron sultihan sab ni Hilary si Gislin. Oo, anong why problema na? Karon, ako tawag si Hilary. Nabuang ka, Clinton? Oh. Si tawagan mo si Hilary. Oh,
Ipaingon ka nga, ipaabot nila ti ang tanan dong, aron iyang sultihan si Day Gislin. Nya, masuko na ka. Ikaw na lang tawag ni Day Gislin, oy. Diretsuhan na lang siya pebalo. Eh, Clinton, saon tam na lang kang tawhana ka. Paminaw, paminaw! Kumusta naman ka, Gislin? Okay naman ko, John. Sure? Yes, sure. Something wrong? Oh, wa man. Wa. Mura ka man gud og dinay problema. Problema? Unsa kang problema? Ang bot nimo. Mura man kag may kitago nako. Siya, eh. Tingali kasal sa namo abot ng atong storya, ha? Butit sa rabadayan kag silos. Depende. Tawa, mao lagi. To, John, may kinahinumdum na ko. Nahinomdom. Saan sa? Huwag ka makabalita atong nahitabong mass shooting sa State University last week? Wa ko ma-updated. Ganun di eh. May article magod kong nabasa sa internet bahin atong tawhana. Katong estudyante bang suspect nga namusil sa masig niya ka estudyante o sa mga tao dito sa gawa sa university nga napatay sa ganis mga polis, John? Friend, friend. Na-interview man gud kuno sa mga reporters ang best friend atong tawhana. Buutan mo na itong estudyante, ha? Mao ba? Usa ko na kay gayon, maingon ko na to siya nga murag naay magsiki og hunghong sa iyang utok nga papaliton or papangitaon og armas aron patyon iyang mga classmates. Unsa? Gislin. O dili kay kana lang. May article sab kong nabasa sa usa ka commentary page nga may microchips kuno tong tawhana nga maoy murag nakapahimo niyang murag robot ug may nagkontrol niya. Gislin. Ladies and gentlemen, we are being lighted. We are the light. We are the future of the world from one generation to another generation and for the future generation. For we are all the lighters of the world. Once again, it's my pleasure to introduce our very own chief, our very own Lord. A bigger, nice, and round of applause for our Lord, Sir Devon Kuma. Thank you very much, Senator Regina Bummer. A big hand for her, our next president of the state. Thank you. Thank you very much. Nagpatawag ko ninyong mga membro nining usa ka secret meeting. Alang sa laing project nga mo'y mag-lead ngadto sa katumanan sa tanan. Sa ato mga agenda, particularly ang depopulation. Ang organisasyon may assign ining inyong nasod nga maoy host country nga mo-perform sa pagpakatap sa umaabot nga sakit pinaagi sa virus nga maghimo ni ining nga pandemic og maghatag dili lang sa kahadlok apan makapakurog sa tibuok kalibutan sa katawhan sa tibuok kalibutan. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!